Tao po. Nag-text po ako man pong unattended man. Nag-text po ko sa number, kaya na unattended. Ini yung pang dua. Active yan? Sige na gamit ng gikat. Agihan ko na lang po. Mapanaga lang ko. Salamat.
Si tubig tabi no, yung paano ko na. Thank you. Ay, isda. Ay, mamaya pa po. Balik na lang. Sige po. Kaya po. Mamaya pa din. After 30 minutes.